Okay, may adlaw mga binati o minahal kong matalunong. Welcome to my channel. Welcome to Igot TV News. Ang channel sa Kalambuan. Dere sa lungsod sa. Okay guys, today is Wednesday. Kanya February 26, 2024. 2025. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. I hope karong 2025 mas daghan pang mga investor nga mo-put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom, Titi, Philippines. Iko pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Guys, ano siya ba yun? Balikon ko ha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. I hope karong 2025 nga mas daghan pa ang invest o business diri sa lungsod sa Matalom, Titi, Philippines. Guys, mali para sa auditor guys. Balik kong kuha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome kanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. I hope inyong kabangan og suportahan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawan sa lungsod sa Matalom, Titi, Philippines. Okay guys. Balikin ko ha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mo kanan guys nga mo invest o negosyo diri sa lungsod sa Matalom. I hope karong 2025 mas daghan pang mo invest o negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Nanginahanglan ko sa inyong tabang aron na-realize atong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom.
O I hope nga inyong kong tabangan o suportahan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante dere sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Iko pipi bisyo nga moserbisyo sa katawhan dere sa lungsod. Once again, mayong buntag o God bless to all mga Matalomnon. Happy Wednesday niya February 26, 2025.